Agak tadi boleh muda. Mau anci kepal. Oh ma anci dah. Perlu bangke, no si malai cali wakirai. Hai tu kirai. Wakirai. Oi dana, ang nong mung kuna bagi sa oma an bol si kepal. Ani kepal. Bekabui perumahan tam saya, tam perumahan ni man. Ani bol ora permani o nang Angan buat kagai perumahan ni mano. Ade, ang go promise no. Ang promise mah promise si mano. Toki tongbo, ang jodoh perumahan ni mano. Oma anci kepal. Kepal ya. Ha nang